Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, si Masisual Asap Pida always say a prayer, mga kaigsunan. Tibok Kabisayan ng Mindanao, tibok kalibutan. Di lang sa itong kagalingon ng itong pag-ampo, kundi sa tanang katawan sa tibok kalibutan. Lord, tabangi kami. O tagay kami. Pasalamat kami dito sa inyong grasya nga gihatag matag adlaw. Salamat kanimo, Lord. Luwas sa kami karon sa mga naghulga na mo karong panahon na ining kalibutan. Okay, thank you, Lord. God bless kanyang tanan sa nga pamani karon labi na ni Kuan Maki Bilyeta diha sa Pinamungahan, Cebu. Mak, yung mga paryente na minaw gid nato. Kumusta, Mak? Binas mga Bilyeta family ni Maki. Okay. Bueno, ang suwatang po karon itong hatagan o pagtagad. Pinadaan niya sa kalalaki na magpatago ng sanga. Nga, Patricio. Kawan doon, makahimog yung dili maayo sa katao, sa kalisod. Isang unsa lang basta magkwartahan. Rakiton ka. Kung mao niya akong problema karon, aron niyo masabtan, ingon na yung mga pahitabo. Halo ka kuday. halo lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana may uban. Buhal lang yun kuday. Dili ako kay wapa ko'y gusto. Irog-irog. Uday irog. Irog-irog ba ya? Nagtugyotay. Kanindot mo kayo mo sayaw day. Kanindot mo ki-ay day. Kanimo wapa ako'y gusto. Kahit ka ng imong sinayawan. Dili guwang. Ayaw balabig salik sa imong bana. Bantay amaliop niya. Magpakabuutan sa atubangan. Apan sa gawat, ilabihan ka mangkas. Kundi ka magbantay, siya maghitag inday. Og sa kaulay, ikaw rosa magbahay, pusang ikaw magbantay. Ayaw palabig salik. Sakto na bay? Okay, mga igala! Okay, mga igala! Nasa bugalon din ba yun? Papa ko, masulti ako. Oh. Okay, mga igala! Human sa awit, sa atong pinaka-controversial nga singer, kung mga tanang nung controversial to siya, tungod kay matod pa niya, ang iya mga kanta gimuan og CD, pero ang problema kay wa lungagis to nga. Tinuol gini mo Dagang bugal-bugalon din eh. Balhin ka itong pwesto. Ay, nalimot ka nga dinner tar kakwartag ako. Daghan kay bugal-bugalon ng mga kadahan ako. Ay, karaan sa ito mong diokod.
Gamit ito imong magic. Parehas ni hapon tong sa una ba? Sige. Atong magic ni Professor Lucien Vergara. Mga kaibigan, ngayong araw na ito, aming ipakita sa inyo itong manok na magiging piso, Tingnan nyo, mabuti. Ito, ilagay ko muna ang itlog sa sibot, At pagkatapos, isang pitik lang sa inyong mga mata, ang piso mahimong itlog. Ang itlog mahimong piso, Ito mga kaibigan, tingnan nyo mabuti. Tingnan ninyo, tingnan. Mga kaibigan, bago pa sa lahat, nais po naming ipakilala sa inyo na kung sino inyong may problema sa ngipin, meron tayo ditong gamot. Murang halaga lang ang mga kaibigan. At napaka-epektibo na tambal na ito. Ito, mura lang. 50 pesos ang isang garapa. O sige, bili mo na kayo. Bago natin ituloy ang magic, sige na, bili mo na kayo. Alasan siya Malit sa tambal na ito na. Ay, akansit akong sitwasyon na lang. Jo, ngitaw ka tagpahing rakit. Itagain. So, online na. Pero pumunta na, unsa ba yung atong rakit ng lagihan Kuan ba, kung mamaligya lang, namaligya mo yung tambal, no? Ningyo no, kita ba inoy manambal? Tay manambal? Diskarte, manambal na. Sige ka lang yung diskarte. Sige lang. Ayaw na yung diskarte, oy. Ikaw lang diskarte. Unsa mo ka? Sige, ani na lang. Para makakwarta ta, ang ngita tagtao nga ilarunon. Unya atong ilaron ang iyang sakit. Atong ingnon nga, makasakit ba rin? Unya, balagyaan na yun na to sa atong tambal. Unsa mo tambala? Kanagong atong ipabaligyan. Sige. Kanang kuan, kining kanang lang. Sige, okay na. Pahit na sa di mo tayo kwarta. Wagin na halin ka niya, agad. Naaman, sige, 2 pesos na. Masara ka po ka na halin. Usar yun. Sige. Ugma, maninuod ta. Mamawi ta. Alkanse darwat lawa. Kakitot. Nay! Nay sinya! Nay! Wala sa akong inahan nga malulutan. Tuwa na sa tos na matyan. Duwa na sa tungtong its. Putumba na raban ako manungkap ko dito sa kusina. Inuo ko. Puwerteng upawas kardero. Hartang dukot. Papas man. Grabe Unta na ni, Wiset! Malas bayaron adlaw, animal malas. Agarin magsurang-surang, awaron pantay gano'n. Wana, biltil sa ni. Malas kay kurang adlaw da. Patricio! Nianday ka. May kay nauli na ka. Bigay ko kwarta be, kaya napildi ko stong its. Nay, malasog ka ay meron, nay. Wagin may tao suhot ron. Bida sad, oy. Usa ka gatos lang, kay mo balik ko dito sa namatyan. Kay basig makabawi ko. Sige na. Ay, wala lagi, nay. Pusoy yun meron. Bida, Patricio. Tagsara kay ko mamaraig ni mo ha, Patricio ha. Sa'y tagsara ko, nakadaadlaw man ka mga yun ako. Onya, kadaadlaw sa day ko ni mong atagan. Unsa man? Matakad ako o dili? Pagsulti. Ingon ani kabagsig akong nanay. Bisan sa akong kalisod, gusto gihapon sa manukal. Pero nakasabot ko sa akong inahan, bahin ana niya tungod kay kanunan mo siya nag-uol, wa nas tatay. Namatay mo kung sayo akong tatay taon. Ug mauna nga gusto gisang malingaw. Baitan ni pobre tayo. Ukal yung kitibigan akong 200 Pero sige lang, basta malipay las nanay. Oy, Patricio! Si Imelda man Melds! Di mo kagikaroy. Ay, Puro makakipaningot. dito ko gikan sa kulon, oy. Pero pag naog na ko sa akong gikanaugan, na may disgrasya nga nahitabo ko. Unsa man? Motor, murag habal-habal, matingali to. Luuya sa pasahero, oy.
Oh, kuan murag natangtang lagi ang usa ka bukton unya ang tiil na bali. Ulo, uya, God. Luoy lagi kaayo. Unya ang driver nalabay dito sa daplin, pero kato pasahero haskang bilibag gid nako. Mikamang pagid siya. Nakakamang pag yun. Nagakamang pagyud. Iyang gikamang ang driver nga nalabay in town. Basi yung lawaso ng driver. Wa man, kay pagduol niya sa driver miingon man siya nga, "Huy, akong sukli." Unya, Ay, maorat to. Mora kita kung ika-share. Sige, aris ako, oy. Sure. karaan. Pero sige na lang, guwapa man. Day, Melz, mamisita na ko na mo sa inyo, karong gabi, Melz, ha? Okay, kayo. Pak. Anil tapos story ni May Patricio. Di tadagpon ni Liway. Ah, di tingali oy. Sure diya, eh. Nagal tagdakpon ta. Kau ba'y klaro ni mo, eh? Sige na lang. Sige na, eh. Plastaran na ito mga tinda niya. Ay, kapuya, oy. Oy, Patricio! Unsa man, may daga diha para sa atong panihapon? Oh, di aday. Dali, kao na dali. Magsukad ako, ha? Unsa man ang dani mo? Unsa man, lami na. Ay, nay, malimtan ba ko na ako ang imong paborito? Nga tuslo buwa. Unya, usa o mong pagkaon, ana. Wa man na nimo gikuha sa kaha. Initon man na pirme, di ba? Ay, lang kabala ka na, eh. Ako rin bahala, ani. Dali, dali, dali. Ay, salamat taon. Nabusog yung taos nanay. Nakatug tungod sa kabusog. Sige lang, nay. Makakwarta lang ta perme. Di kita mapas mo. Uy, bro. Unsa na madiro oras, ha? Mamisita ba di ko sa pinilda ron? Kisimba ialaran sa kanunay ang imong kabutan sa adlong tanan kay ikaduhang batala nga ako kinaludhan sa adlong tanan. Uy, Patricio. Ika, Dali na, ano na lang tiwas sa imong kanta, kay basi babatuan ka sa among silingan diha. Dali, sa ka na diri. dili na akong tiwason, Demels. Ayaw na lang lagi, kay nangatug na ko ba na mong mga silingan. Masukuro ba na sila basta magsaba-saba. Awa mo ko kumong saba-saba, nangarana raman ko. Ay, dali na lang lagi. Sa ka na nga rin. Naunsa ka man sa town, uy, kinaraan magyapon na imong style, Patricio. Ay, makaraan mo bag man, Demels. Ay, importante nga, matidaanon kasi mong tuyo. Ha? Demels, ang tinuod nga nahigugma, dili magmind kung kinaraan ba o binago ang iyang style sa pagpanguyab. Ay, importante diha nga seryoso o tinuod ang imong katayuan nga tuso sa kabinuhat na maulatimban sa imong gugma. Hala, uy, ikalaw sa dato eh. Malumos makakarato eh. Demels, namata na akong gugma taon. Patricio, manguyab ka na ako nga naaraba ko'y kagahapon. Huwag problema na. Kung naa kay kagahapon, huwag man sa kuy kaugmaon. Unsa? Melds, 14344. Unsa na? I love you very much. Di ay. Kining Patricio, 093244. Unsa may meaning Melds? Wa man, password na sa akong cellphone. Tuod man, gisugot ko ni Melda, nakauyab yun mi. Huwag may hinundan nga naningapon yung kong samot na makakwarta mi para sa ako maabot niya kon aminyo na mi. Oh, sige
Sige, dili na tabay. Nindot ini kay daghang tao. Anda man ang atong panyawan li namin tuwil. Okay. Asa, dili. Mao gid dali mahalin kay kusukin na. Di tagabaan na ni. Job, simbahan na ba ni Dini? Ha? Anong gabaan mo ta? Ay kada ko ato balikin tambal. Tambal-tambal naman ko na. Dili mo kita ingon nga tambal kyun. Una ba sa tayo original ka nang gibuhat sin marketing ang panyawan? Original man na. Tambal mo gid tinuod. Oh. Di tuol gid na sila. Tuom sa kaadaw eh. Excuse me, no, kanang unsa man ang inyong mga tinda, mga tambal eh. Oo. Mga tambal ni sir. Akin ni nawi tambal sa coronavirus. Sir, kami tambal sa mga virus. Pero kanarang virus ang awami tambalan ng corona. Epektibo ning inyong baligyang tambal. Ay oo, kayo ay naunsa. Sir, kini nga mong tambal sir. Kung dili ka makaayon ani, ako'y mohatag ni mong kwarta. Oh, tinuod na sir. Ano ni sir? Kanay mo sakit, ayaw ta na. 500 ang maong tambal. Pero kung dili ka mamaayo, tagaan ka 1,000. Oh. Bay, unsa? Magsulti ta kadiyot. Uy, unsam ka. Dali sa siyo. Unsam. Dali. Murag ba ka kwarta ko nila. Kung dili siya makaayo sa kong sakit, tagaan ko niya 1,000. Kini kwarta na ni. Saon ako pag-ayo niya. Niya pag-ayo na ko, no? Ngawa mo ko'y sakit. Pero mapasag sakit ko. Bitanaw na ito magka-ayo ba sila. Pusoy sa tanan. Unsa magkakibaw ka ng mga ubang tambal na to. Di na kayo. Unsa mo kawin. Unsa man gawin? Diskarte para malinan ta. Sige lang, ako'y bahala. Oo, sir. Unsa naman, sir? Musugot ka? Ha? Kanang imong sakit, ako nang ayuhon, ini among tambal. Kung di ka maayo, ako'y mohatag ni mo 1,000. Saman, sugot ka? Sige. 500 basta mamayo ko. Pero og di ko mamayo, ikay mahatag na ko 1,000. Correct. Okay. Okay. Unsa may imong sakit, eh? Akuan kining dili na ko maka-feel og lami ba? Kanang Dili na ka maka-feel og lami, no? oo, kanang mukaon kog buwan. Dili na ko ma-feel nga parat. Mukaon kog chocolate. Dili ko ka-feel nga tamis di ay. Wa na gyud tabang na gyud tanan. No, mamayo ka kuha na. Oh, ako? Ako pa? Bebe, basta mano tatong sabot, ha? 500, ha? Di gani ka mamaayo, ako'y mo tag mo 1,000. Okay. Di na ka feel og lami, no? Uy na. Imna niyo. Imna ni. Nga, di pa, imnon ko na eh. Oh, imna. Aron mamaayo ka. Gini, kwarta na ni. Wadyo ko'y sakit. Sige, sir. Imna na, sir. Okay. Imna na. Okay, ako rin imnon ha. Ina! Gas man inyong ipainom na ko! Usingan, sir. Gas man eh! Mo ba? Oh, so congratulations. Naayo na ka. Ito naman! Na-feel na ni mo nga gastong nga mong ipainom ni mo. So maka-feel ka naglami. 500. 500 ayun. Oo. Di araw. Okay, kwarta na. Ina. Pero, napakulilaing sakit. Oh, wala problema. Ato tambalan. Magyapon ha. O dili ko mamaayo, bayad ka na ko 1,000 ha. Wala problema. Masa may sakit ni mo? Kuan, kining akong pagkamalimtanon. Limtanon. Imsahan, limtanon. Oo, kay kanagong saka ko sagdanan sa amo. Muhunong ko sa tunga. Nga naman. Malimot ko kung asa ko paingon sa taas. Sa taas pa o sa silong ba. Kuha na. Alzheimer man ito'y tawagan na. Delikado ro ba na? Pwes tambalan ta na. Gini, kabawi na kuan eh. Dili dyan ko maangkon nga ninumdum ko. Di ba? Okay. Ato ng tambalan ha. Naihim na kihapon niya. Ay, kani. Kanawon kihapon. Uy, ayaw mo binuangi na do ha? Gas, pagyapon na. Ang sabato pa, naayo ka na. Ha? Inom ka, mau na imong inom nga gas. So, naayo na ka. 500. Biya ini eh. 500. Ay, oh, 500 do. Biya ini eh. Last, Becky. Kini. Last. Nakoy lang sakit. Daghan ako ng sakit ni mo, sir. Tambalin eh. Kung saan naman saan ang sakit, sir? Dili na ko kaklaro. Hanap na ako pananaw.
usay ko dili na gyud ko kakita gyud. Uy, basig katarak na, sir. Sige, tanaw na to makaayo baka ay bagyapon kay ni. Ayo ako. Ay, pildi na ko, ana. Di na ko makamaumayo, ana, sir. Oh, pildi 1,000. 1,000 na yun. Dali. Kapalos, bada ka ba? Sir, ano? Oo, nero 1,000, no? Ah, binuang man eh. Ay ko ilara duha do. 20 pesos ba do? Dili man ni 1,000. Oh, dili din na 1,000? Dili ka klaro ano 20 pesos oh. Oh, kung mauna, naayo na ka. Naayo na ka. Ang kalaro mo ka nga 20 pesos na. Oh, pildi na ka. Naayo naman ka. Eh, 1,000 be, 1,000. Idiot ba ini? Pulis! Gila ko! Tabang ilan ko! Pulis! Hanggaw ba dito? Wala. Pulis! Pulis! Dakpali! Mga ilan din, dakpali ninyo pulis! Dakpali niyo! Mani ako problema ron. Napriso kita ni. Kailangan may pulis at kayo na. Pero nahimo to na mo, tungkol magod sa among kalisod. Pero nagmahay ko. Pero mao lagi, napriso na ko. Saan mo kamo na makagawas ko nga ni? Di ko no. Saan mo ko kung kamo pasultiyon sa prisyo? Thank you kayo sa kanuna ninyong Sender Patricio. Oh, si Patricio, Oh, ate si Pres. Patricio. Oh, ano sa iyang problema, ani ko Ay, yan? kadang pangilan sa taon nila hati pres ba? Ano naman? Nga kadang manambal-nambal na, Ay. tambal baho niya. Naamata sila katong kuan, katong panyawan linamit oil, katulad tato inyong gibaligya. Kaya nagdami silang panyawan linamit oil, tinuod at Di ay, unya. katulad tato inyong baligya, hindi lang mo mangila-dingila din na. Murag Oh, sa nabong nangila, ila ganang dahil baligyang panyawan. Iya rin sabayan og pagilad nga. O pagilad ka na Unsa bang man? maayo ba ti pres ka na bang tanawon sa sir ang lalaki sad gusto sad makailan nga makakwarta. Ingon siya nga kani ana mas libin saksi mo yung libin ani tanan. Ingon siya nga wa ko sakit ilaron ko ning mga mangilad aw ilaron ko ning mga tawo nakakwarta ko ani. Dong na ako sakit to kanang di ko ka bati o kanang kuan kanang di ko ka tilawan akong ice cream mura lang way lami nyari siya. Mura nawa akong test. Nawa ko no yung test na ba? Yeah. Gipainom siya. Sige. Og maayo ka, sir. Bayad ka 500. O di ka maayo, ako'y bayad mo 1,000. Giingnan siya ni Patricio. Oo. Gipainom siya gas. Pag inom ni gas, uy, gas pa rin siya. Oh. Naulian na ka, sir. Ayaw na ka. Kay bawo ka gas ay pag-inom. Nanggaw man o. Bayad 500. Nanggaw. Ay, ayo ana, ay Patricio, ay. Dahilan. Da, ugari Oh. ka nang imo, hinanggaw man ang imo. Hinanggaw lagi. Oo. Pagsunod, ang iyang ingon nga, kanang kalimtanon siya. Niya. Hindi, limtanon siya. Kanang busaka ko na siya gagdan. Ang tao ba, busaka ko na siya gagdan. Inigtunga-tunga, muhunong siya, kalimot siya, padung siya taas, padung siya silong. Unya to. Siya, sige, kani sir, kanang maayo yan po kanin. Sa man siya, kani imna ni siya, ang gas, magyan po rin siya. Ayaw na ka, inumdum ka ang gas, di mag-inom. Sorry. Budailan ba? Yeah. Pag ikatulo, Mm-mm. giingnan siya sa, ingon to tao nga, kabahos ko ani. Ingon niya siya, matay, di mo ko klaro dong siya, di na ko kaayo na, sir. Siya, di na kakaayo, siya, pil, di na ka, bayad ka 1,000 ako. Gihatag Patricio, 20 man siya, 20 siya. Di mo lagi 1,000, 20 siya, ayaw na ka, kaklaro ka 20 na. Nanggaw gid ay. Oy Patricio, ano nga daw oy? Lagi. Oy, ikuha lang to kuha lang to imong baligya nga panyawan pero ayaw saguli anang imong kabuang. Hinanggaw. Napriso, gid siya, ate, pres. Ana, ginawa.